Grabe, mingawa panahon. Init pa juga ayo. Mura magbadaot ako beauty ba. Grabe taas. Mingawa sa gianang gid. Hi, Migo. Ay, oh hi miga oy. Ano motor, Migo? Ay syempre, basta magsandig-sandig ba ako agin na. Kanindot og motor ni mong Migo sa pareha sa imong naong. Oh. Ay, kana. Migo. Kana. Kana mo gamit ka, Migo. Gamit? Oh, okay, gamit pa ka Migo, di ba? Pwede kayo jud miga. Jud miga nya kana. Minana si mo kasiksi o kagwapa. Ay noon ang akong Sure kay hitsura. Migo, oy. Okay, ganahan man gud ko anak Migo. Ganahan ko perminti sa ba. Okay ra permintihan ko nimo Migo. No. Sa imong kasiksi. Kag motor Migo ay. So mas kanindo sa mudahan ako. Dito mi gano. Sa imong kasiksi o kagwapa, napagay rapod sa akong hitsura. Migo nya. Kanang mo gamit ka Migo. Lagi pero ang problema asa ta napita. Ay, gana naman dira Migo. Oh, ito. No. Tinggi sip yan. Ya kana. Tiga sama. Hindi na itaw ba? Wala yung tao diri Migo. Nalagi ka diri Migo. Ikaw ra usa Migo. Nagpahangin ba? Kay init yung panahon. Samas ka. Na kay problema Migo. Wag tangon tanay mong problema Migo. Ay, ang problema nagumigaw ako kapabuthan lagi. Oh, diri ka na ako Migo. Hindi, wow. Dala, pabuti kong daghan Migo. Ay, kanang. Wait sa Migo ha, mangihi isa ko. Ha? Mangihi ka? Pero pwede ra, o ganahan kang masunod. Sunod lang. Labi. Patay pasundon. Ako na ni Ukiyon. No. Naunsa nagtuko wa kay ikog-ikugan de ka. Nakalabay ka dira? Ingo magaimo kong pasundon. Di ako sa gilili ba nagtuko kanaging balbakuha ako makita. Sus, dako pa manday sa kuha. Oh, nya. Nagtuko. So kaya No. Oh no. No. Ay, sakit sa akong kigol. Ay. Kagako bunal. Salamat, Brad. Nagtumang ko. Wadi. Sunod na po na. No. Kaya kasakit sa akong kigol.